40 ka mga abogadong tausug ang nibuluntaryo human sila giorganisa sa provincial government sa hulusulo nga mogunit sa mga kaso nga posibleng ipasaka sa mga pamilya sa biktima sa korte batok sa Alison Shipping Lines. Sa gipagawas nga pahayag sa mga abogado, puyog ang civil society organization na balaka kini sa dagan sa kaso tungod kay sagad sa mga biktima tagahulo o walay mga kwarta nga ikasukol kung mukaso batok sa Alison Shipping Lines ang nanag-iya sa nasunog nga MV Lady Mary Joy 3. Nasunog ang barko ni adtong gabi sa Marso 29 samtang naglawig kini gikan sa Zamboanga City padulong unta sa hulo. Matud sa mga abogado, ang panghitabo nagapakita sa daghang kakulangon o wala pagsunod sa Alison Shipping Lines sa mga balaod sa maritime aron sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga pasahero samtang naglawig kini sa kadagatan. Sa ilang sulat pahayag, gisaysay sa mga abogado nga atol sa maong panghitabo, walay usa sa mga tripulante sa maong barko ang nakita aron motabang sa mga pasahero. Apan ang mga tripulante pa ang unang nangambak sa dagat o gisalbar lang ang ilang kaugalingon. Samtang ang mga pasahero nga nahadlok o naglibog kung unsay himuon, ilang gipasagdaan. Ang barko aduna kunoy fire extinguisher. Apan na, dihang iyang gisulayan sa paggamit. Wala kuno kini mga sulod o giingong dekorasyon lang aron linlangon ang maritime agency. Aduna usay life jacket. Apan lisod ablihon kay hugot kining nakagaid o dili dali nga magamit sa mga pasahero kung adunay emerhensya. Tungod sa pagkulang sa mga tripulante, 32 ka kinabuhi ang nakalas samtang 19 pa ang padayong ginapangita hangtod karong panahuna. Tungod ni ining mga pagpasagad o wala pagsunod sa safety standards nga nakamugna o grabing trauma sa mga pasahero ingon man sa mga pamilya. Nakahukom ang Hulusulu Provincial Government sa pag-organisa sa mga volunteer lawyers aron mahatagan og hustisya ang tanang mga biktima. Grace Alcunawa, Newsline Philippines. Stay safe.